Nahimong emosyonal ang lubong ni Ana May Talili, ang namatayng biktima sa hit and run sa Davao City. Samtang pamilya sa biktima, padayong nanawagan og hustisya. Ani ang report ni Jandy Esteban. Dungan sa pag-ulan ang pagbuhos sa mga luha sa pamilya ug ubang suod sa kinabuhi ni Ana May Talili. Dihang gitumod na siya sa iyang katapusang kapahulayan ni adtong Sabado. Ang iyang mahal sa kinabuhi mihinumdum sa kamaayo ni Ana May nga gusto pa unta mamahimong teacher. Kinsa na ning kamot makaipon aron makalampo sa pagskwela. Apan magpabili na lang kining damgo human mabanggaan patay si Ana May ni adtong Enero 26 sa Matina, Davao City. Dungan sa pagpahiluna kang Ana May ang padayong panawagan sa pamilya nga mahatagan og hustisya ang iyang kamatayon. Labi pa nga dili pa sila kumbinsido nga ang misurrender ni atong Martes sa milabay semana bagayod ang nakabangga. Kabalo ko nga naglantaw ka sa amo kay kadako. Taas pa kayo kay pangandoy sa kinabuhi. Bata pa kayo ka. Giinana lang ka sa driver na walinungdan. Manawagan ko nga tabangan unta mi nga makabuot na mo among hustisya. Nakabot karon mo lang pa. Alangan na magkusog kay nila na muni kaya kung kami lang. Ngayon isang pag-ampo. Kahinumduman nga misurrender ang giingong nakabangga kang Ana May nga si Jester Yucosing kinsa driver matud pa sa Vice Mayor sa Buston, Davao Oriental nga si John Paul Lampig. Nakasumite na si Yucosing sa iyang extrajudicial affidavit labot sa hitabo kinsa posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide, physical injury ug damage to property. Nakaistorya na usab sa pamilya ni Senator Bongo pinaagi sa GMA Regional TV ug mipasalig nga mutabang sila ni kanhi President Rodrigo Duterte aron makabut ang hustisya alang sa biktima. Ayaw ka bala ka, i-fight ka na mo. Dili mahulog sa wala ang tanan. Bisan pa man unfair ang justice system dili sa atong libutan. Ginoo na lang ang hala. Tanan. Tagaan pa mi og dugang kusog pa na. Ma-fight pa na mo ang justice para sa imo. Samtang, formal nang gipasaka ang kaso batok sa driver. Sumala ni Police Major Dexter Domingo ang head sa Traffic Enforcement Unit, ana-ana sa 15 ka CCTV camera footage ang ilang ginapa-enhance ug padayong ginatun-an sa karon. Kauban, si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.